Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Judea ug mitabok sa suba sa Jordan. Didto may mga pundok na usab sa mga tao nga miponsiso kaniya. Ug sila gitudluan niya sumala sa iyang naandan. Ug dihay mga pipila ka mga Parisiyo nga misulay pagbitik kaniya. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa human niyag sulatig sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, gihimo kining sugua ni Moises kay kamo gahi mag-ulo apan sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan. Gibuhat sa Dios ang lalaki ug babae tungod niini mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundi usa na lamang. Tungod niini ginahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Sa didto na sa balay, nangutana ang mga tinun-an kang Hesus. Mahitungod nining butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyog laing babay nakapanapaw batok sa una niyang asawa. Ug ang babay nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo ug laing lalaki nanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.